Okay, balik ta Doc Joy, no? Unsa may milestones, no? Nga nahimo man ang Cebu nga nabantog siya nga Queen City of the South. Actually, ang kaning kuan, kung tan-aw nimo no, even kani mga title man gud Sir Tats, murag kuan mo gyud na siya, murag picture ba of kuan no, kanang I think it's very clear ang example sa Cebu ug sa ubang mga port cities nga basta maayo lang pagka-manage ug pagka-utilize sa ilahang mga administrators no, mulambo gyud na siya. So, ang milestones, numero uno, ang ato manggong, ang naitabo is, doon na naman, sa giingon na ni Masi earlier, no, nga, doon na gitay mga trading post, gani, doon na magitay trade sa kanang Southeast Asian, in fact, you know, for sa rest sa kalibutan, of course, nahimo lang siyang murag, medyo sa atong history books, usahay, murag, rediscovery mga inana ba niya kibaw man tang dili gyud na rediscovery kay discovered apil na magyuta sa mapa sa kalibutan di tingali sa Europa kay medyo maglisod sila og anhi pero ang nahitabo nga sukad pag abot ni Magellan 1521 ngadto sa pag-abot ni Legazpi 1565 nga na-establish ang permerong port o ang port city ang kuan manggod ang Cebu kuan siya no nahimo gid siyang importante nga trade center until but pinaka-dramatic manggod niya katong naabli officially ang port in 1860 to world trade kay ang mga dagko naman nga mga barko no nga gikan sa gawas sa nasod gikan sa Europa moabot dinhi in fact so, nakoy trivia nga isulti sir mahimo ko ani kay usa sa mga pag-abli sa port sa Cebu in 1860 usa sa mga dunay consulate dinhi ang Germany unya may muot ka kay ang usa sa mga ni-trade ani dinhi nga nianhi sa Pilipinas ang Hanseatic Port of Hamburg diin didto ko ni eskwela unya di pa ni siya appeal sa German Republic kay later pa man to no pero nag-trade sad ni sila kay didto sad mga port sad ni sila nga mga port areas unya nagkuan sad ni nasad ni sila League man ni sila of Hanseatic States no so ang hitabo sad ni trade sad sila dito naa sila ipada dinhi unya ang hemp kanang mga kuan ba trade product sugar ilo sad nang gitrade ilang mga produkto dito ilang produkto dito gidadin he mahimo ang trade good og usara lang bakante imong barko mo ali dinhi so mo gini atong dapat timan-an nga duna gyud tay mga nindot nga inigikan nimo na kay da inigbalik pod nila nasa sila da nga i-trade dito sa ilahang nasod okay so mo ni ang kuan ang nindot ba nga pinaagi ni ini makita nato nga dako gid ay dunay gid ay bahandi dinhi no treasures ang Cebu o dunay gid siya economic resources pero dili lang ni sa Cebu kung dili ang nahitabo manggod kay kadtong panahon nga medyo diha man toy panahon nga ni down gyud atong trade katong labi na pagwa na ta ma-appeal sa galleon trade no kay murag alkansi no 3 years naman ta ni appeal ug wa ko nakalimot so 3 years unya pero kanang mga around 1700s do naman gyud trading nga internal kanang ang mga local nga mga areas nagtrade sila og bugas mga inaani nga kuan until nga by the time nga officially na opened ang atong puerto in 1860 to world trade more than ready ang mga Cebuanos kay na naman gyud sila network no na yung network kay ang kuan lang kanang sugar katong 1845 pananglitan nga dako kay tag production sa sugar mao bitaw ning mga asyenda karon makita nato sa Medellin ug diri sa north and south pag down sa sugar ang naitabo ni down man to ang sugar dihay gamay gihapon nga production sa sugar pero napulihan dayon ni sa kadtong Manila hemp kadtong PC bitaw nga kuan so mo ni ang mga milestones niya from then on ang naitabo adto nga ang mga dagko man kay mga barko nga manganhi dinhi ang mga American sad kini abot naman tong American mga 1898 di ba nato yung peaceful surrender sa Cebu diin na involved gani ang ato ang lola ang great grandfather nilang sa atong president si Sidebottom who was consul sa Cebu of the atong American panahona. UK anang panahona plus siya pa yung manager sa Smith Bell and Company nga trading house sa mga kuan so unya ug ang atong Bishop Gorordo kaning ginganlan nato ang Casa Gorordo sila na nag-negotiate for the peaceful turnover of Cebu nga wa na lay bloodshed so ang nahitabo adto from 1898 mo na to grabe na kayo ang trading sa Cebu so that by the time mawa ni nawa sa mga Amerikano so that mga around 1903 gidredge ni nila ang atong port area
no nga palawman ba kay aron maabot ang mga barko dinhing dagko unya mo ta nang gituko din ng customs house kay na naman kanang kinahanglan man kag kuan taxes Correct. kay of course unsa man yung pag-maintain sa imong So kanang pasilidad. customs house, Doc Joy, maurasan ng mga Maunang mga anyuha. American period man na Okay. siya unya ipalawman ang atong port no so that what happens nga kuan imbis nga usa 5 ka barko ang mukuan daghan ng dagko na nga mga barko ba so ang nahitabo mas viable sa mga negosyante kay kung dagko nga barko gamay ra kag usa ra imong bayaran sa taxes daghan ang makarga. Doc Joy, unsa man ka importante nga masayod ta niining mga milestones? Kuan magud ni siya Sir Tats kanang mao magud ni makahatag nato og kanang kadasig bitaw nga inana gyud ita unya inana ta okay. kugihan ang atong katawhan inana ta ang nindot manggod ani nga wa ka nag-ingon nga ikaw ray nakabuhat ba kung dili tungod sa tinabangay sa tanang rehiyon dinhi sa Central Visayas sa Central Philippines ni tubo ta so ang contribution mo ni ang kanibang thinking dapat nga dili ka mahimong ikaw ra Okay. kung dili kuan suportado ni No man is an island. no man is an island mao gid na ang kuan no but tungod sa mga kuan contributions aning different regions nahimo ta nga Cebu no the other milestone atong makita economically usa sad nga ang educational institution na ni tukod di ba naabot ang mga kachila manggod nag-establish to sila og public school Okay. no which is contrary nga wa kuno actually sa historical records na agri public school So ilang panahon, Doc Joy, commerce, education. dako kay impact ang education Sir Tats kay imbis ta to nga mga pari mga sectarian ba mga pari ang nagtukod sa education ila na nang gi-liberalize in the sense nga even ang local nga mga kanang educated abroad ilang gidadin unya nakita nila nga og tagaan nimong edukasyon ang mga tao kung tagaan nimong edukasyon ang mga tao do na dai siya paagi sa paglambo no panlitan kung kamo kang musuwat mahimo mo kang eskribyente or tigsuwat or mangempleyo ka sa gobyerno so and then of course ang Americans abot ang mga Thomasites mas systematic but actually before the arrival sa mga Thomasites katong first teachers on board kargahan sa kabayo nga kuan MB Thomas mao man ang istorya ang kuan jud ang mga American soldiers ni tabang to sila pero ang education baya sa Cebu dili siya wala siya magkuan sugod nga kuan jud ha kay daghan man tog mga revolts pa So Doc Joy, samtang namati ko sa imuhang mga pagsaysay no sa mga kaagi ug sa mga istorya kaniadto murag makaingon sad ko ba nga karon bitaw tinuod no karon nga higayon makaingon ko nga murag mabalik na ko akong kaugalingon nga alam mo din na sa una kung naapay na record pa na sini pa na sa una naunta tay mapakita no pero karon pinaagi niya tong programa ato lang gi paagi og saysay no ang mga kaagi ni adto so para ako murag naka-imagine ko nga ingon ani gid ita sa una no so naka-connect na ko karon sa akong kahimtang karon sa kaniadto. Right. Importante man ko kay ning connection kay pareha sa kahoy ba og dili gud kaayo nakagamot ang imuhang kaugalingon maglisod ka og kuan ba kanang barog nga kanang hanginon ka bagyuhon ka kung may kang pagka-anchor ang ato sad importante nakahibaw ta kung kinsa ta sa atong sa katilingban no as a people nga unsay atong connection sa usag-usa kay mao man ni ang makapadasig nato nga So Doc Joy, kining mga giistorya nata ron mas ato pag yung mabati, mas ato pag yung murabag ma-relieve no ang makatong mga panahon na kung atong kung maka-appeal sila sa gabi sa kabilin. So karon mo ni akong pangutana, Miss Mas, unsa man atong ma-expect this year's gabi sa kabilin? Sir, that's na lang sa ko idunga. Yes, go ahead, Miss Mas. Saka in relation sa giingon ni Ma'am Joy, badilang sad ko kalimot. Kini mga igala ha, mga abi ninyo og kanang idara na ni mga bata pa in taon ning naa dinhi ha akong mga bisita nga ni saysay no sa mga kaagi tungod kay mao ni ang ilang gitun-an. Okay, go ahead Miss Mas. O kaning atong pagsuroy sa ato ang programa nga Our Cebu, evaluator man gyud ko kani ato sa heritage no og sa tourism nga criteria. Makita bitaw gyud nimo nga naagi uban labi na kana bitaw mga karaang balay, mga losong sa ilahang mga apuhan maka i-evaluate nimo moingon sila nga oy sayang amo na ra ba tong gilabay na balay sa akong lolo So kani nagsugod na sila, naka-appreciate na sila og sugod no unsa na importante. So in relation sad sa imuhang pangutana as a provincial museum
nakahatag sa taog opportunity sa atong mga kalungsuran nga makalambigit sa gabi sa kabilin pinaagi sa pag showcase sa ilahang produkto labi na dito sa Museo Sugbo no nga makita sad kung murag ang mga tao dili lang kay sila ni suroy lang sa upat ka city but murag makasuroy na lang sad Sa sila tibok sa ubang probinsya. lungsod pinaagi sa mga produkto nga ilahang gipakita. So mo ni atong makit-an karong gabi sa kabilin dito sa Museo Sugbo nga gawas sa mga karaan nga mga butang. Makita sa dito ang mga lain-laing produkto ug lain-laing sa mga display sa ato ang mga local government units nga moapil sa mabag hapon kaniadto nga ni apil sad sila nya dito pud sila nag-showcase sa ilahang mga Although dili gyud ingon tanan ang Okay. makalambigit no kay daghan man gyud kay taglungsod pero gihinay-hinay sad nato og invite no and it's also very good nga ang ato ang mga kalungsuran na nasad sila idea unsa nang gabi sa kabilin. We have example the town of Tabuelan which is I think last year nga okay. namalit gyud sila og ticket and I think gidala gyud tong uban mga members sa ilang LGU para lang gyud makasuroy sila sa tanang museums. Especially Argao nga ni participate sa gyud sila mga ma-mention lang ni nako nga mga lungsod nga ni participate gyud which is also a good venue for the different towns to promote themselves. Okay. So mo na so mga higala no murag kana amo mong gidapit nga mo appeal gyud no sa gabi sa kabilin. So Doc Joy, unsa may impact gyud sa gabi sa kabilin ngadto sa mga Cebuano sa mga turista no both local ug international og sa Cebu as a whole? Ang wag gyud tay scientific nga basis sir Tats no nga kuan in fact karong gabi sa kabilin magbuhat og survey para makabawta pero so ang kani manggong mga inquiries no pananglitan daghan kay ang mga turista nga akong na meet no kanang niingon sila nga inaani di ka is this how beautiful Philippine culture is kana inaana bitaw nga na-excited sad sila ba kay ang mga tao magkakita sila nga kana ba kay kuan the Filipinos ni kana ana nga kuan ba nga makakita sila sa kadasig sa mga tao na-amaze sila ba sa kuan no nga inaani di kadaghan kay murag ang reputation man good previously nga wala kuno tay kanang mga heritage sites but mutong na ako'y giingnan gyud nga I'm sorry I beg your pardon nga inana so I think ang nahitabuan ni ang impact ani among the tourism kaning mga promoters nakakita sad sila kung unsa di kadaghan ang atong heritage sites no nga naa di ay dili so and then sa atong katawhan I think sa atong community sir that's kanang mangutanan na ba dayon sila kung kanus ang sunod nga gabi sa kabilin in fact atong paggawas na sa mga PRs nato yun sila nga palitan na mig ticket daghan na kay mig reservations I'll tell you even katong na ako'y turista Napabay na bilindok kay basig napatay mga nakadungog magdali niini. sila palit kay Okay. limited ba kayo kay calculated man gud na ang Yes. atong buses so in fact naikuan katong usa ka Dutch no nga bisita unya magdugay sila sa Pilipinas nanawag gyud siya nako ni kuan nawag siya gikan sa kanang outside of Cebu ningon siya nga naa mi sapit sa 30 ug ang akong asawa ug magpa-reserve mi og ticket kay manguan mi sa gabi sa kabilin inaana na baka kuan kay nakakita lang sila sa advertisement elsewhere so daghan kaayo no across ang nakanindot ani sir Tats across different sectors ga kana bitawng dili lang kay mayon lang elite ang kuan no kung dili ang ordinaryong mga tao mopalit na gyud sa atong ticket so ang grassroots. Okay, mga higala atong takna alas 10:45 na. Ang maong time check dalit ka nato sa Coca-Cola Bottlers Philippines Incorporated. Unya mga higala mo balik ta human lamang ni pipila ka mga mensahe. Kahibaw ba mo nga usa sa angayang atangan sa ikawalong gabi sa kabilin Rise of the Queen mao ang selfie contest niini? Pagkuha lang og selfie photo nimo at tubangan sa bisag unsa nga gabi sa kabilin participating site uban ang imong ticket. Aduna ka na higayon nga makadaog og mga papremyo alang sa dugang kasayuran. Bisitaha lang ang graphie.org.ph/GSK Selfie Mechanics. Kahinumduman nga ang Sugbo natala isip ikasiyam sa selfiest cities in the world Times Definitive Ranking. Busa sa ikawalong gabi sa kabilin Rise of the Queen, ila-ilaha ang Sugboanong kultura ug pagkuha sa imong perfect selfie photo. Kini si Pagtuki Roxanne naghatod ng mga gagmayng kaalam. Maayong buntag.
Ania ang mga pinakaawahing balita nga adunay kalabutan sa atong kalambuan. Giaprubahan na sa Cebu Provincial Board ang resolusyon nga maghatag og libreng insurance ngadto sa usa ka gatos ka libo ka mananagat ug mga mag-uuma. Matud pa ni Provincial Board Member Alex Binghay, ang resolusyon naghatag og gahom kang Cebu Governor Hilario David III, isip Pangulo sa probinsya, nga mulagda og Memorandum of Agreement kuyog ang Philippine Crop Insurance Corporation kon PCIC alang sa pag-implementar sa Special Comprehensive Insurance Program for Agri-Fishery Project and stakeholders dinhi sa probinsya sa Sugbo. Subay niini giawhag ni Acting Provincial Agriculturist Roldan Sarahena ang mga mananagat ug mga mag-uuma nga magkuha og magsamit na og insurance application form nga anaa sa opisina sa ilang tagsa-tagsang municipal agriculturist. Kahinumduman nga sa niaging semana, gianunsyo sa PCIC nga bayaran sa Department of Agriculture ang tibuok nga gastos sa insurance premium alang sa mga mananagat o mag-uuma sa 16 kalungsod nga gikuso-kuso sa Super Typhoon Yolanda. Sa laing balita, gipanghatagan og mga fire trucks ang unom sa 30 ka mga barangay sa syudad sa Lapu-Lapu isip abag ngadto sa City Fire Department niini. Nagkanayon sila Lapu-Lapu Mayor Paz Radaza nga gisiguro nila ang mga dagkong barangay sa maong syudad apan nagplano usab nga hatagan ang tanang barangay niini. Gipahimugatan usab ni Radaza nga angayan lang nga kanunay mangandam ang matag barangay sa panahon sa sunog. Base sa impormasyon nga gikan ni Mayor Radaza, ang City Fire Department nakarehistro na og napulog-tulo ka mga kaso sa sunog sa unang bahin niining tuig 2014 kumpara sa niaging tuig nga may 8 lamang ka mga kaso. Sa katapusang balita, nakadawat og pinansyal nga tabang ang usa ka gatos ug siyam ka mga pamilya nga biktima sa sunog sa Sitio Marfa, Barangay Bacilid, syudad sa Mandawi, dili pa lang dugay. Nagkanayon sa Sitio Bacilid, Barangay Kapitan Dionisio Villamor, nga gidali nila pag-apud-apud sa tabang human ang Department of Education mipabakwit sa mga biktima ni adtong Mayo 20 adlong Martes alang sa pagsugod sa Brigada Eskwela sa Bacilid Elementary School. Dugang pa ni Villamor nga nasugdan na nila ang pagpanghatag og 3,000 pesos alang sa 42 ka mga homeowners, 1,200 pesos alang sa mga renters, ug lain pang 1,200 pesos sa sharers isip tabang pinansyal. Mudawat usab ang mga biktima og laing tabang pinansyal kung maapurbahan na ang financial assistance sa lokal nga pangagamhanan nga nagkantidad og 10,000 ka pesos alang sa mga homeowners ug 5,000 ka pesos alang sa mga renters. Kahinumduman nga ang maong sunog nahitabo niadtong Abril 2014. Ug mao kadto ang mga balita sa kalambuan karong semanaha. Kini si Pagtugi Chichi, mayong buntag. May higayon pa sa pagtuboy sa mga bayani sa inyong komunidad. Kini kay gilugwayan ang deadline sa Ramon Abortes Foundation Incorporated Triennial Awards, ang nag-unang Social Development Award sa Kabisayan ug Mindanao. I-download ang nomination form gikan sa www.rafi.org.ph/Triennial Awards. Ipada ang nahubang form ngadto sa Ramon Abortes Foundation Incorporated, 35 Lopez Haina Street, Cebu City 6000 o sa mga drop-off center sa inyong rehiyon. Alang sa dugang kasayuran, tawag sa telepono 032-418-7234, local 105 o sud sa facebook.com/rafi.org.ph. Mahibusab nga mo text sa tibuok pangan sa nominado space iyang address o telepono space pangan sa nagtuboy sa 0933-5144005 alang sa Sun, 0949-7643525 sa Smart o 0927-5768055 sa Globe. Katapos ang pagparawat sa nominasyon sa Mayo 31, 2014. Kung panginahanglan kabahin sa civil works o general engineering ang hisgutan, Tuanson Construction ang angayan timan-an. Tawagi sila sa 491-8243 o bisitaha ang buhatan sa 162B Labuca Street, Kansuhong, Syudad sa Talisay. Tuanson Construction, bridging your dream to reality. Balik ta mga higala atong mga dugang mga pahibalo. Salmot sa gabi sa Kabilin diha sa ikawalong gabi sa Kabilin nga gitimahan og Rise of the Queen. Karong umaabot pet sa 30 sa Mayo, alas 6 sa gabi hangtod sa tungang gabi. Nga gipahigayon sa Ramon Abortes Foundation Incorporated ug mga katambayayong niini. Sa ticket nga nagbalor og 150 pesos, makasulod ka na sa kapin 30 ka mga museo ug mga dapit sa Kabilin. Libreng makasakay ug mga bus sa imong pagbiyahe ug makasuway og sakay sa Tartanilla sulod sa karaang distrito sa syudad. Usa kini katalagsaon og dili angay sipyaton nga kalihukan nga mosaysay og balik sa paglambo sa Sugbo isip harang syudad sa habagatan ug mopadangat sa atong pagkasugbuanon nga makita diha sa arte, pasundayag ug uban pang kulturanhong kalihukan. Alang sa dugang kasayuran ug sa pagpareserba og tiket, mahimong mo kontak sa nangapil
nga mga museo ug mga dapit sa kabilin o tawag sa telepono 418-7234 local 703. Mahimo sab nga mobisita sa website nga www.rafi.org.ph/gabii sa kabilin. Sunod, to promote pride of place and encourage community initiatives and people participation in the barangay, Pagtuki will have a new segment called Baranggarbo. In Baranggarbo, Pagtuki will have its discussion within the chosen barangay and impart the necessity of people working together for their community. If you want us to feature your barangay, or if you have another outstanding barangay in mind, contact us at 418-7234 local 542. Ug sa katapusan, duha ka job fair ang salmutan sa Rafi karong adlaw nga kasamtangang gipaygayon sa syudad sa Mandawi ug Balamban alang sa mga bakanteng posisyon niini sama sa Rafi Microfinance Trust Staff o Bookkeeper. Ug sunod Sabado, Mayo 31, laing job fair ang salmutan sa Rafi nga gipaluyuhan sa Maynimo Happy Jobs nga ipaygayon sa SM City Cebu Trade Hall gikan sa alas 10 sa buntag ngadto sa alas 6 sa gabi. Join us and together let us shape the big picture of change. Okay, so mga higala, naatay caller? Okay. Mayong buntag? Hello? Hello, mayong buntag. Kinsa ning atong caller karon? Rajade Abellana. Ay, Rajed, mayong buntag nimo. Okay, Rajed. Yes, Rajed, go ahead. Hello? Yes, go ahead, Rajed. For me, ang galahan ako na heritage or museum is Fort Santiago, Fort San Pedro. Fort San Pedro. Kay nga naman. sayon kayo ni siya, kini usa ka mga dapit kundiin makigbisog ang atong mga bayani alang sa atong mga kagawasan o kuan. Angay kini gyud nga kini hatagan og bilin labi na namo mga kabatan-unan sa pagbalik tan-aw sa kagahapon og tungod niini mapasigarbuhon kay ko nga ako usa ka Subuanon, proudly Cebuano. So, Rajed, karong umabot Mayo 30, mo apil ka sa gabi sa kabilin? Yes. Okay, mas mayo. Magkita-kita ta, pohon, Rajed. Sige. Daghang kayong salamat. So, mga igala, mao kato si Rajed Abellana sa Sitio Upper Yati, Barangay Kiot, Cebu City. Okay, no? So, napatay panahon mga igala, nga mupadangat mo sa inyong mensahe. Ang ato ang Facebook account, ang pangutana, what is your favorite heritage site or museum in Cebu? Ug ngano? So i-post ka na og adto na may kahigayunan nga makaangkon og duha ka tickets sa gabi sa Kabilin 2014. Okay. So balik ta sa ato mga bisita. Yes, Ma'am Joy, unsa may pamay mga importante nga masayra nato labi na gyud sa gabi sa Kabilin? Ang importante siguro Sir Tas nga mupalit sila sa ilang ticket. Unya kuan na gyud kay na no, kitang mga Cebuano kuan ba kay ta kanang price po kana sana value for money gyud ta, so kuan na gyud na di na gyud ta maalkansi ana. Pero I think ang ikaduhang importante nga kaning gabi sa Kabilin journey sad ni ang pagsuroy-suroy sa different museums, diba? Kay musakay ka og bus, experience na sagud ni nga dili bang kay taanad anang bus nga moadto sa laing lugar, no? So kani bag-o ning experiensya nga hopefully sad in the future na gyud tay mga buses, no, dili mga jeeps ni amo nagyoy bus stops ba kay mao ni atong ipahinumdum sa atong mga kaisuunan nga ilan ang tan-awon daan kung asa sila moadto. Planuhon na daan. Planuhon na. Tungod sa kadaghan gikan sa alas 6 ngadto alas 12 sa gabi sa experience na mo before murag kita kahurot. Di gyud ani mo mahurot, no, dili gyud na madaghang kaayo, pero imong pilion ya planuhon nimo asa ka, apilo na nimo og calculate ang atong kadanan gamay baya daghang kay mga sakyanan, so doon na ginay mga delay sa buses, dili lang kay ta mo kung ano atong gipaninguha nga dili kay ni ma-delay pero na may things nga beyond our control. Natay communicator sa atong mga buses nga naay command center nga giduma sa atong para mahibaw-an na this time kung naay mga delays ma-communicate dayon. Didto natay command center unya ang atong kuan ani akong pasalamatan no ang point person si Mr. Tumalabkab sa office sa Mayor of Cebu City, but of course naa sa di mga coordination sa mga different
traffic center sa sa ubang mga syudad sa Subo o ang ilang pulis, no? So Naay mga pipila ka mga dalan dinhi Ma'am Joy nga masira gyud. o gisira Okay. ang pananglitan ang gi-announce ni sa sitong kita ko sa ilang press release atong May 5 ato sad sigurong mga suking tigpaminaw tan-aw nato nga makabasa kita sa Kay daghan tang mga suki kay mga taxi drivers o Oo. mga PUJ drivers nga mo kuan ani mga rutaha Doc Joy no. kanang diri sa inner city murag gikan sa Mabini paingon dito sa Burgos sirado na siya ang kuan sad ang Hakosalem Colon Street nga iskina Hakosalem hangtod sa Mabini sirado sad na siya Sir Tats. So naay mga areas nga gisirado. So ato nang timan-an Unya Doc Joy kining mga ganahan kayong wa pa kasakay og tartanilya. kana gyud ang tartanilya nato ang hunaon nato kabayo manggod ni unya init pa kaysanan so ang atong gilimit na gyud nato Sir Tats para lang na sample ang mga tao no so ari magikan sa Fort San Pedro unya paingon didto sa kanang Guchauco building kung diin ang So mora na future- diha mga eryaha nga Mora naay area nga tartanilya. ay tartanilya Okay, kay kaniadto daghang kay nangutanan nabay tartanilya ni Reser nga moanhi dinhi. Oo. So at least masayod na silang daan. ana diha unya kanang kuan kay aligri man gyud kay di pa gani mohunong ang tartanilya. Kaya ang tartanilya nanay, part po na siya sa ato ang mga kabilin. Oo. Di ba Miss Mas, no? Kay kaniadto murag hilig Sa gyud kay Pasil sa na kas makita. pasil. Yes. Actually kana appeal gyud na sa atong kabili no unya. In fact, karon ang mga kutsero sa das mao ni ang impact nga imong giingon no kay ang mga kutsero nakakita na sila sa value sa ilahang artifact no kaning ang tartanilya ug nakakita sad sila sa value sa ilang skill kay sila di ay ang nag-promote sa unsa pa di itong mode of transportation sa Cebu kaniadto. Kaniadto sila pa man gyud una. O nya kanang nakakuan gyud sila nakafeel gyud sila nga importante sa dai sila sa Sugbo kitang tanan importante man ta kay do naman tay mga Correct. functions no so mo ni ang ato ding mga atong mga kaubanang mga kutsero diha sa So Doc Joy, Targon. sa katapusan daghang kayong salamat sa imong pagiguban basig na ipasupot no. Nga pag-imbitar kanila. Mga kaigsunan pangadto kita magkita-kita tas gabi sa kabilin palihog lang ayo pag high heel kay daghang lakaw unya palihog sad magdaog paypay kay basig Paypay, alimuot og tubig, magdaog og makaon. tubig og makaon na may mga makaon magdalang mo kwarta nga makapalit mo sa Casa Gordon ay mga lami didto og sa ubang mga museo sa ila sa Daghang mapalit. Museo Sugbo ang lain sad nga basin mo uwan kay do na may Correct, kuan no? magda sa tagpayong pero Payong, dili na to protection. buhaton ng uwan nga excuse nga dili na ta mo adtos gabi sa kabili. Basta Kaya ma-enjoy feel- ka, may uwan og Yes, sawa. rain or shine, Pangandam lang enjoy. yan. Oh. Doc Joy, salamat kayo ha sa Daghang imuhang salamat. pag-ari sa to ang programa. Yes, Miss Mas. Sige. Kuan kanang ako lang sang ilakbit Sir Tats no kay 8 years naman ning gabi sa Kabilin. Ako sa kay kog pasalamat ani nga event kay kung wala ko na hilambigit aning gabi sa Kabilin 8 years ago dili ko maabot sa ako ang trabaho karon. Kay ang Casa Gorordo mo naghatag na kog opportunity nga maganahan sad pud ko aning trabaho kay rare kay ni para sa mga batan-on sa Manako nga maganahan Sa Manato. nato di ay og maganahan og kanang mga karaan, heritage ana so I invite everyone nga i-appeal sa ilahang itinerary ang Museo Sugbo sa ilahang pagsuroy. Mayo 30. Karong Mayo 30. Adto sa Museo Sugbo ubang pang Yes. mga bahin no nga mga museo. Miss Oo. Mas, salamat kayo sa imuhang Salamat, pagtambong Sir Tats. karon sa ato ang programa. So daghang kayong salamat sa atong mga ni-post no sila si Joshua Tumampos, Ronald Almorin, Hana Marie Aranas ug uban pa nga ni-like sa ato ang gi-post no sa ato ang Facebook. Unya sa tanan. Yes, Doc Joy. Ang app di ay do na tay app sa gabi sa kabilin katong naay mga Android phones. Nanay app. Okay, Nanay good, app, good. pwede nila ma-download sa I think Google app man na siya. Unya do na tay app sa iPhone sad nga gidevelop sa atong kauban nga si Max Limpag. So dito makita na to ang mga mapa. Madamang gud na nila. Okay. Natay gibuhat nga e-guide. Of course, nagpalit nila ticket, mangayo sila. Pakita lang ang ticket. Pero katong naay mga Android phones, pwede na nila i-download. Unya mo na to ilang gamiton nga information ug asa sila gusto. Betanaw na ko ni Nas online. naaba ni sa ako ang cellphone. Morag pwede siguro ni. Okay mga igala, wala na kitay panahon. Magpasalamat na lang ko sa akong mga interns nga kauban, si Lorraine, si Rochelle, si John Larry ug si Abby Lastimosa. So sa ngalan sa akong kaubanan sad si Miss Roxanne, kang Ma'am Heidi Palapar, kang Ma'am Dumi Chua, tong Chief Operating Officer sa Foundation. Ako magpasalamat
Kaniyong tanan sa inyong pag-uban kanamo hangtod sa sunod semana sa samang takna adlaw ug istasyon. Mayang buntag mga Bisaya. Kahibaw ba mo nga ni atong 2009, siyam na ang nisalmot sa gabi sa kabilin? Nidugang ni atong 2009 ang Yap San Diego Ancestral House, Museo Sugbo, 1730 Jesuit House, University of Southern Philippines Foundation Rizaliana Museum, ug ang Sacred Heart Parish, ug karong tuiga. 35 na ka museo ug dapit sa kabilin ang pwedeng masuruyan sa mga musalmot. Kini si Pagtuki Roxanne, naghatod ni mga gagmayng kaalam. May higayon pa sa pagtuboy sa mga bayani sa inyong komunidad. Kini kay giluwayan ang deadline sa Ramon Abortes Foundation Incorporated Triennial Awards, ang nag-unang Social Development Award sa Kabisayan ug Mindanao. I-download ang nomination form gikan sa www.rafi.org.ph/Triennial Awards. Ipada ang nahabang form ngadto sa Ramon Abortes Foundation Incorporated, 35 Lopez Haina Street, Cebu City 6000 o sa mga drop-off center sa inyong rehiyon. Alang sa dugang kasayuran, tawag sa telepono 032-418-7234, local 105 o sud sa facebook.com/rafi.org.ph. Mahibusab nga mo text sa tibuok pangan sa nominado space iyang address o telepono space pangan sa nagtuboy sa 0933-5144-005 alang sa Sun, 0949-7643-525 sa Smart o 0927-5768-055 sa Globe. Katapos ang pagpanawat sa nominasyon sa Mayo 31, 2014. Kung panginahanglan kabahin sa Civil Works o General Engineering ang hisgutan, Tuanson Construction ang angayan timan-an. Tawagi sila sa 491-8243 o bisitaha ang buhatan sa 162B Labuca Street, Kansuhong, Syudad sa Talisay. Tuanson Construction, bridging your dream to reality. Og dini madapos kining tulumanong pagtuki usa ka tulumanon sa kahanginan sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated hangtod sa sunod higayon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Pagtuki.